sa langit tanamu na mag-usap kami. Mayong gabi, mga kaigsuunan, atong pagasugdan karon ang panahon sa Kwaresma ni atong pagsaulog sa Miyerkules sa Badlis. Din kita gipanduman diya sa mga pagbasa nga kita nanginanglan sa paghinulsol ug sa kaluoy ug pasaylo sa atong Ginoo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Magampo kita. Ginoo, itugot ka namo nga mapanabang alang sa pagpakigbisog nga Kristohanon, magsugod pinagi santos nga pagpuasa, on kami nga makigasdang patok sa makaway nga espirituhanon, malig-on pinagi sa pagpugong sa mong kaugalingon. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi o kariban kanimo o sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Joel. Nagingon ang Ginoo, apan bisan karon paghinulsol kamo sa kinasingkasing ug balik kanako nga magpuasa, maghilak ug magbangutan. Gisia ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong bisti. Balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluluyon siya kaayo, mapailubon ug matinumanon sa saad. Andam siya sa pagpasaylo ug dili sa pagsilot. Basin pag maluoy siya kanato, ug panalangina niya ang atong mga uma, aron may trigo ug bino kita nga ikahalad kaniya. Patinguga ang trumpeta sa bukid sa Sion. Sugua ang katawhan sa pagpuasa. Tiguma sila aron pagsimba. Tiguma sila ug andama sa usa kabalaang panagtigom. Iapil ang mga tigulang, ang mga kabataan, lakip ang mga masuso. Bisan ang bag-o pang gikasal, kinahanglan mo apil sa maong tigom. Ang mga pari nga nag-alagad sa Ginoo, sa tunga-tunga sa pultahan ug sa halaran sa templo, kinahanglan maghilak ug magampo. Ginoo, kaluy-i in taon ang katawhan mo. Ayaw itugot nga kami tamayon ug biay-biayon sa uban, mga nasod ug ingnon. Hain naman ang inyong Dios. Unya, gipakita sa Ginoo nga nahingawa siya sa iyang yuta ug naluoy sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maloy ka, Ginoo, kay nakasala kami.
Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Naluy ako, Diyos, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kay gilakwang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay aniya sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi ka nako, Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod ka nako. Ayaw ako'y sa likway sa imong atubangan. Ug ayaw ko haagikan ka nako ang imong balaang espiritu. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayuna dinhi ka nako ang mauyunong espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabil, ug ang akong baba magsadya sa imong pagdaig. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korento. Ania kami gipadala ni Kristo, ug sama da nga ang Dios gayod ang nangaliyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Way sala si Kristo apan gipaambit sa Dios sa atong mga sala, aron kita sa atong pagkaiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Busa ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios
nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga ang akong gikahimutan, gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga puno mo, Ginoo, mag-ikulong ka sa pagtuo, Pagtuman sa imong mahal na kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, o Ginoo. Si Jesus bigon siya ba tinunan, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat o ganti gikan sa inyong amahan nga tuas sa langit. Busa kon muhatag kamo sa taong kabos, ayaw kini ipasigarbo, ingon sa gibuhat sa mga hambugiro, sulod sa mga sinaguga o sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga naghimo sa ingon, gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa sakataong kabus, himoa kini sa paagi, nga bisan ang imong labing suod nga higala, dili masayod niini. Himoa kini sa tago, ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago, muganti kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga eskina sa kadalanan on makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka, sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. O sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom o panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos o panudlay, ang walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawas sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Sa panahon nga nagsulti si Propeta Joel sa iyang propesiya nga mo'y unang gibasa kaganina, ang katawhan sa Israel nagantos sa dakong katalagman tungod sa paghugpa sa mga dulon sa ilang kayutaan ug mao'y nagdalag kadautan sa tanan nilang mga katanuman. Gitanaw kini ni Propeta Joel, dili lang isip silot sa ilang mga sala, kundi gitanaw usab kini niya nga warning o pahimangno sa adlaw sa paghukom sa Ginoo. Mga nadug nato ganina ya sa unang pagbasa, ang panawagan ni Propeta Joel mao ang paghinulsol. Gani, matud pa niya, tigumon ang tanan, walay kanang kuan,
Walay gipili, no? Walay exceptions. Mga tigulang, mga kabataan, apil na gani ang mga masuso, no? Ang itong mga bagong kasal, apil gani ang mga pari. Kay parayag din hinga, kitang tanan, nanginahanglan sa paghinulsol. Milabay ang gatusan ka mga tuig, si San Pablo, sa iyang ikaduhang sulat ngadto sa Korinto, nagsangyaw sa sama nga mensahe sa paghinulsol. Pandiha sa iyang sulat, anaa iyang gipadayag ang sense of urgency sa panawagan sa paghinulsol. Matud pa niya, diya sa ang sulat nga mo'y ikaduhang pagbasa ganina, sa katapusang bahin niini, miingon siya, mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Pasabot ni San Pablo nga diha sa atong paghinulsol sa atong mga sala, di gyud ta maglangay-langay, dili ta magdugay-dugay, atog yung hinisulan atong kasalanan sa walay paglangan-langan. Makaigsuunan, ning adlaw sa Miyerkules sa Badlis, ang tibok sa simbahan nanawagan na usab kanato diha sa paghinulsol. Kaya kitang tanan nanginanglan niini. Ang panawagan sa atong liturhiya, pinaagi sa pagbutang og abo sa atong mga agtang. Tulo ka butang ang atong mahinumduman o ipahinumdum nato sa abo nga ibutang sa tong agtang. Ang una mao mahitungod sa atong tawhanon nga kahuyang, human weakness, nga bisan kinsa pa kita, bisan naguna-una pa kita nga maayo ta, nakasala kita. Munang ninginanglan ta sa paghinulsol. Ikaduha nga gipanumdum sa abo, mao ang adlaw nga moabot ang paghukom sa Ginoo, nga diha sa di kapugngan nga kamatayon, moatubang tas Ginoo ug maghatag tag husay sa atong kinabuhi. Ang ikatulo nga pahinumdum nato diha sa abo, mao kining sense of urgency. Nga di ta magdugay-dugay, di ta maglangay-langay, di nato langanon ang atong paghinulsol sa atong mga sala. Kay wala gyud ta masayod kung kanus-a moabot ang atong kamatayon. Makaigsunan, kining paghinulsol nagpasabot sa pagbiya sa sala o pagbalik sa Ginoo. Nanginahanglan kini og tinud-anay nga pag-usab sa atong kasing-kasing ug pagbag-o sa atong kaugalingon. Ang panawagan makaigsunan nga muhimo na ta sa atong desisyon karon ug ato nang disiplinahon ang atong kaugalingon aron dili ta madaog sa tintal sa mga dautan. Nadungog nato diha karon sa ebanghelyo, tulo ka butang ang gitudlo ni Hesus nato nga diin disiplinahon natong kaugalingon. Ang una, kini bitang giingon ni Hesus, paghatag ngadto sa mga kabus. Kining paghatag nato og limos. Ikaduha, kining pagampo. Ang ikatulo, kining pagpuasa. Apan gihatagan gini Hesus og dakong gibugaton ang iyang pagtulunan, umingon siya nga ato ning buhaton kining balansayon nato sa reliyon nga dili aron makita lang ta sa mga tao, aron pasigar atagan tag pasidungog sa mga tao, nga buhaton nato ni nga kita magpakaron ingnon. Ang panawagan ni Hesus nga ato ning buhaton nga magasukad sa matinud-ano nato nga pag-usab sa atong kasing-kasing,
ug pagbag-o sa atong kinabuhi. Makaigsunan ang panahon sa Kwaresma o Lenten season, mao gyud ang husto nga panahon, panahon sa kaluwasan. Wa ta masayod kung aduna pa ba'y laing panahon nga makasaulog ta sa Kwaresma. Amen. Manindog palihog. Mga igsuon, magampo kita sa Dios Amahan, aron kining abo nga ibadlis kanato agig ilhanan sa atong pagbasol, panlanginan unta niya sa kabuhong siyang grasya. O Dios, matandog ikaw sa pagpaubos ug malukmay sa pagbasol ug pagbayad sa kasalaanan. Pamatia kining among mapag-ampo. Kaliwi, pagpanalangin sa imong mga grasya, kining imong mga alagad nga balisan nining abo. On kami nga magatuman sa mabulaton sa Kwaresma, makadangat sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanaw sa imong anak, human mahinlo ang among makasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pamadlis mo na, pamadlis mo. Pag-una lang mo, pag-una. Ayaw payakan natako kang kabus. Ayaw payakan na ikaw magpaubos. Kaibigan sa abon, ikas ni tungod sa guma, may kinabuhi na kita. Ayaw bayakan kung wala pa ang Diyos. Abo kita gihapon, abo sa karon, usahin yung luwi, Isus.
Ayaw baya kalimot kung wala ang Diyos. Apo kita gihapon, kabukas karon, busahin mong dumi, igsukon, ngay ikan sa buhay. Kalimot na taong kabus, ayaw baya kalimot na ikaw magpaubos, kay ikan sa buong kung kaibig mong kahon. Tungod sa gugma, may kinabuhi na kita. Ayaw baya kalimot, ngay wala pa ang Diyos. Apo kita gihapon, abukas na karon, busahin mong dumi, igsukon, kay gikan sa buong, pauli sa buong. Palihog, manindog. Nagsugod na ang pagpitensya sa Korisma, ang gipangalanginang abo mo ilhanan nga magdapit ka nato sa pagtubag sa Dios nga nagtawag ka nato sa pagbalik ngadto kaniya sa tibuok natong kasing-kasing. Atubangan samahan dado nato ngatong matinguha alang sa kabaguhan. Moingon kita, Amahan, kabiga kami, balik nganha kanimo. Amahan, kabiga kami, balik nganha kanimo. Nga sa atong pagsulod niining panahon sa Kwarisma, kita isip simbahan makighiusa kang Kristo diha sa iyang buhat sa pagsakripisyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, balik nganha kanimo. Nga disiplinahon nato ang atong kaugalingon sa kaugalingon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, balik nganha kanimo. Nga dili unta kita magpakabutabungol sa mga panginahanglan sa mga kabus, pinaagi sa atong praktikal nga paghatag ug limos ug sa konkretong kamanggihatagon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, balik nganha kanimo.
nga mangita kita sa sakramento sa pakighiuli, ilabi na sulod ni ining panahon sa grasya o kabag-uhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, balik nganha kanimo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halang-dong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, balik nganha kanimo. Nga magpakita kitag espesyal nga pag-amuma alang sa mga masakiton ug sila nga gibiyaan ug gipasagdan sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, balik nganha kanimo. Dios sa kaluoy, paminawa ang mga pangamuyo nga minulsulon nimong katawhan. Ang abo nga mong gidawat karong adlaw tinuod nga magsimbolo sa mong panaad sa pagtuman sa imong kabubuton. Sa mong paglimod sa kaugalingon, mapadayag namo ang among tinguha na mamatay sa kaugalingon, sa ingon masingpit kaming magkinabuhi diya sa imong Dios nung kinabuhi, sulod kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon Ginoo, o naglaho ako kini makapahimo kanimo. Diyos tayo lagi ihalad ko karon apan kinasing kahasing. Dawata kini akong ihalad Ginoo, mga buwan abot sa'yo tabi mo ipagihan. Diyos tayo lagi ihalad ko karon apan kinasing kahasing. Maigsuon, pagampo kamo, aron ang ako, ginyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagahom sa tanan. Dawat-dawat sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami nining sakripisyo ang pagsugod sa Kwaresma. Naghangyo kami kanimo na pinaagi sa mga buhat sa penitensya o sa mga buhat sa kaluoy. Matabangan unta kami pagsukol sa mga tintal o guman may nunluoy sa among mga sala. Maandam kami sa pagsaulog sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo imong anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Mapasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ay matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Ang ay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinagi sa pagbansay sa mabulaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo. Nag-isa sa among mga kasing-kasing nganha kanimo o naghatag kanamo sa kusog o ganti pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan o nagasaulog sa iniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta
sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daigon ang nalani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santo sige ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu ang pagsantos ning magasa. Wan may mo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Napasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo umaligay. Aron paghandom sa kamatayon, o pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, dining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Napasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga matubang o malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hindumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga maingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa, ni Jose, among Obispo, sa tanang mga Obispo o sa tanang mga pari. Yung dumiusab ang maigsuon nga nangamatay. Diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Vidal, martir, atong patron, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, kamo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Hinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ayo kami kanimo Ginoo, ngimo kaming luwason sa tanang dautan.
Atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagba Man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kalimo. Ipakita ta ang atong panaginig sunay. Palagdait, tis manaa kaninyo. Sa Diyos, sa Kaluy kami, kaluy kami, tagi kami sa kahilingan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dako angay, kalawat kanimo, panipamulong mo lamang, mamaayo ako. Magampo kita. Ginoo, ang sakramento nga among nadawat, magtabang unta kanamo, ang among mga pagpuasa, magkapahimuot unta kanimo, ug magdala kanamo sa imong panalipod. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manlangin kanyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa atong dadon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.